Check na ko, be. Sorry, mang. Pasamangin lanti ka, mang. Ako aja ding ba ang baho. Buwa kay gutot mo, oy. What? Buwa yung kima. Nutot ka di mo, baho lagi kayo. Abot na dun eh. Nutot, oy. Be, baho kayo. Nutot ka di mo. Wala ko nang utot eh. Kasi nila, nangingutot ko. Ay, abay ni mo. Aw, ikaw raman ma, oy. Nangutot jud ka ba? Klaro jud ka ayaw niyak nako, di ba? Eh, ikaw naman jud kaapad nako gani. Siyempre na ba dilain? So ikaw jud nangutot di ama kay buwa jud kay ma. Dakpay mo utot. Ano ko nang utot luwi mi, oy? Isa ba mo kasi mo utot ko? Ato mo ko sa layo, nang saka. Nay na jud tang og pamakak di ama kay kabalo ko ma, ikaw na jud na ma. Mao kay oh. Mao kay ba? Nagkusog siguro kay ang purigit nimo. Mama, saan din ako abog-abog sa baho ma, di din ma, baho din utot mo ma. Palay sa kagamay mo be. Wala yun ako eh. Ako pasangin lang di bang utot eh. Samang tao ito na ko. Dabi ko eh. Muta ka, mahawa naman ko. Ay ma, buwa mong gapong utot ma. Gini na radyo ni ma, oy, bawa jud kay ma. Kabalo na ko, anong baho, ang utot luwi. Ano na ma? Huwag ka kabalo. Yung babad or kay sa imong ilong. What? Yung saan ni mo og lakaw ko dito. Bahog yapon ni mo raman ang baba. Mas magkananot-not siya. Grabe, po si mama, oy. Grabe, makay ka magka-istorya ah. Check na ko, be. Ginagawa mo. Sorry, mang. Pasamangin lanti ka, mang. Ako aja ding ba ang baho. Di namang manot barsya ko.